Presyo sa mga palalitong pagkaon sa pampublikong merkado sa Dakbayan sa Talisay mitaas og 10 ngadto sa 40 pesos. Sayranta sa report ni Femery Dumabo. Dinhilang sa seafood section sa Tabunok Public Market, 10 pesos ngadto sa 50 pesos ang pagmahal sa mga isda o guban pang baligya. Sama na lang ni ining medium size nga bangus nga niadtong Oktubre ning tuiga. 100 pesos lang ang kilo, apan karon 140 pesos na. Kining gamay gikan sa 80 pesos, karon 120 pesos na. Ang barilis nga kaniadto sa kagatos ka pesos ang kilo, karon 140 na usab. Kining tabugok nga kaniadto 120, karon 160 pesos na. Ang limayagan mapalit karon og 150 pesos matag kilo, gikan sa 120 ang kilo. Bisan kining litob og lato, gikan sa tag usa ka gatos ka pesos og 80 pesos ang kilo, karon tag 140 og usa ka gatos ka pesos na. Ang baga-baga nga isda karon tag 250 pesos matag kilo, gikan sa tag 200 pesos lang unta. Matod sa mga naninda, resulta kini sa sunod-sunod nga bagyo. Ito bagbagyo ba, itong street bagyo, uban may managat. Usay na mamahal ang mo kumpra ron. Mausab kini ang rason ni ining mga namaligya og bugas. Matag 50 kilos nga sako sa bugas, nisaka ang presyo og 50 ngadto sa 160 pesos. Tungod ko daw sa Bagyo, ba di ka kuan sa Manila. Usahay na mo saka usay depende lang gid kung kada nila demand kaayo isa kanilang price. Ang mga utanon lagot mun. Ug bisan kining mga prutas ni sa kausabang presyo ning simanaha gikan sa 10 pesos ngadto sa 20 pesos matag kilo. Oba ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.